Balik din mi garden mga bayot kay mangwa mi og kamunggay. Yan na si Jairos o nangay kamunggay. Sugod siya sa iyang mama og tanglad. So diri na lang ta magkuha sa kamunggay diri sa garden kay hanggang kidahon diri nga. Kamunggay kay dito sa balay, luoy king kamunggay dito sa balay. Dito biya ta pakadali pagkuha. Nya kay magkuha man ta og tanglad dinhi. So diri na lang ta magkuha kamunggay para makuhaan ta ni dahon din atong kamunggay. Gahapon dai diri kagapon sila ati naglaag unya kay hapon naman din nag-uwan. Kami nakapanguha diri sa kamunggay. So karong ipanhin niya si Jairos diri. Dani ta manguha. Nara kuya oh. Daganon gamayon ra. Daganon da? 20%. Ako na ya. Kumana tagkuha sa kamunggay mga bayot dinhi napunta sa tanglad. Akong tanglaran dani oh. Dani ta magkuha. Oh. Videographer. Videographer. Sa kapil da wala tay tanglad sa balay da. Ako dai putulon kay para nga magsalingsing ra man siya mga bayot basta inanion pagkuan. Kuha. Dahon ra na siya utro. Muna ang teknik sa tanglad. Now kani siya oh kaning bag-o nga kuan idolbi. Kaning bag-o nga dahon, kinuhaan niya po ni siya oh na oh. So manalingsing ra siya basta inganion siya pagkuha. Putulon. Mabalik ra siya pang dahon. Sakto na niyo. Panglitson ang tanglad. Ang litson si Jairo sa ilaga. Ang iyang tanglad. Lampas mo. Ha? Maguli na daay may kay manamig kuha sa tanglad og kamunggay. Unya nagkuha pud ko og galay mga jay sa kamuti nga. Dadto sa kilid nagtubo kay ato ako ibawog sa among baboy nga anay. Malo kanina iyang kaon ba maisnak kay sulod ani sa silupin ang kuan. Sili. Mo ni nga sili mga jay oy biski ako ni siyang himuon nga sili garlic ato na lang ihatag kay gamit kani sa ila ang kuan. Gamit kani sa ila ay para luto-luto sudan ba. Mga bayot kana ra iyang puyo ng kamunggay ug kuan tanglad ug sili. Nya kani ato pa ni ihatag sa atong baboy dito nga anay para naa siya maisnak-isnak. Mo anay grabe ka 60. Mura nag si Rinjals ka 60. Oh. Di taon kay makaon niyo. Buros na rin na siya mga maninay mag 1 month na ni iyang tiyan sa atong baboy. Kaon din na siya galay. Maurot na niya iyang galay. Mura na iyang trabaho magkaon na. Yun na rin si Jairos mga jay katulad iyang tuyo tong kamunggay, tanglad ug sili. So atong sili nga atong tanghimuon nga sili garlic is wala na napos ko na atong plano mga jay kay pangayo naman ang sili. So atong sili gamit pud kay to nila kay naluto-luto man sila sa sudan. So ato na lang gihatag pud sa ila kay mahal king sili karon mga jay. Unya tagaan pud itag bulad oh. Gidalan dai ni og bulad gibaylo sa kamunggay. Asa karon mga jay ang kamunggay gibaywan sa bulad o do ka buok oh. Libre na ang sudan ni Rangers dani sa bulad. Dataan siya mga jay. Butangan sa munggos lami na kayo ni. Butangan pud og kamunggay. Iyan na po tayo tanglad din nga atong gidalagigan sa garden. Oh. Nagkuha po dito mga jay among tanglad dito sa balay. Luoy na kaayo kay kada lihok among kuan kay sa isa kadlaw mga jay kada adlaw dinhi ang sabaw dito dinhi nga magsabaw. So among tanglad diri is naupaw na. So nagani kay nakadumdum ko dito sa garden nga nagkuha lang ko tanglad dayon para among magamit diri. Diri ko taman sa pang for today's video. Thank you for watching. Bye bye. God bless you all.